Mamasura ko guys, so may sulod. Closed doors, I'm a fool for your love. Hi guys, ngayon pupunta kami kila Ores. Kuan dan si Sak makulit sa likuran. Nandiyan siya. Sakari, close the door. Close the window di ay. Today is the first day of spring. Goodbye winter. Tirin, ten, ten, ten. Ano pa yung driver? What pa misa mong driver? Spring pero medyo malamig-lamig ang simoy pa ng hangin. Kilay ko ay magpa-microblading kaya ako no. Para inig pag sabi ng hi guys, wala na, ayos ng kilay, ayos ang mga buto-buto. So, ang dami kong inkanto pa. Daming bakas ng mga inkanto, Diyos ko marimar, pero okay lang. Importante buhay. Here's the guwapo driver there. Our driver is guwapo right there. Yeah, he smells good too. And I love him very much. Say, I don't kid, I love you too. I love you too, Mama, very much. Welcome back, little guy. I love you, Sak, over there. Okay, see you when we get at Ori's house, guys. A few moments later. Okay, guys, we are here at Ori's place. Okay, nailapinig diha, Amor. Amor, nailapinig diha. This is my hair. Sit and trust me. Yes, honey. This is from that tree. Smell. Smell it. It smells like lemon. It's supposed to be lemon. Supposed Zach, to come here. lemon. Ow. My feet are tired. Your feet are tired? Uh-oh. Too bad. You should bring your... Where's your... Amerikana guys sa taga-bukid na nagtiniil. Tiniil mo na siya, oh. Tiniil. Amerikana taga-bukid guys. Nagtiniil. Anong ianaan man mo, Pin? Hindi ni mo tiwaron. Ano lang guys. How can you talk then? Sakaray, wear your shoes, oh. Ah, your shoes is so dirty na sak. Remove your socks. It's wet. Guys, wait, okay? Here. Okay, here. I'll catch up. Mom, we saw missing kids. Missing kids. Where's the missing kids? Are you a missing kids? No. We saw Lakaw-lakaw, me. Kay pahili sa among gikaon. Naging ani ko kay ang akong hala. Tan-awa Pin, ang Pin. Itarong ra Pin. Basig nagbulaw na ning ko ani ila ba. Iyang kaning palihog ko Pin be. Hindi yan sa ina sa to sila. Oy, just wait for me. Be. Kani ba? Iya man kalin oy. Lagi ay ko ngagi. Ang basig ang iyang kuan ba, basig ang iyang kaning Wala man. wala ra. Wala. Patay tanis. Inahan aning. Wala. Thank you, Pin. Naundang ang vlog ni Jennifer vlog. Naundang kay tungod sa akong buhok. Pinangga yung ipin ba? Pinangga kong ipin. The next day. Guys, may sulod. Mamasot. Ito usa. Utot. Wala may kuan, may sulod. Wala na diin. Wala, may sulod guys. Wala tayong makuha diha. So next, abangan ang pamamasura next week. Oo, next week.
See you. Dito sa mga dato. Hala dagan bayad daw mo bang kapinam mo pin? Asa man? Masura mi. Karong Domingo. Oh. Sarado mang kuan. Sarado sila. Wa ko ka bro, check up pa nato di. Hello guys, nami diri sa ila Richie. Naglaag mi nangaon ra mi donut nya kaon mi og kanang unsa tay ka na to? Sinabawan. Sinabawan oy. Nay mais, saging at iba pa. Lami kayong higop ni Ipin ug ako. So, Bakang sinabawan. bakang sinabawan na naibok ni Richie o. Kuan pa niya, ito pa ni Valentine's. Iyang regalo sa iyang sarili. Pero, O wa siya. namatay. Nag-dry ra siya, wa na change ang color, wa nag-brown. Hindi gyapon oh. Diba? Napa siya kalasangan diri sa kilid oh. Ah, kuya. Daghan may sa bukid si oh. Pedel. Kani ba? Kani, daghan may sa ato sa Mindanao. Pedel. Kani bang sagbot ba? Naman ni sa pa. Naman ni sa kuan. Daplin sa pa. Paku man eh. Ah, pako na. Paku. Huwag na ulod ani gulay ah. Hindi nga, pako. Paku bitaw ni. Sa maday na. Ano ba? Paku man eh. Una kaning udlot o gulay yun na oh. Bitaw, lami man na sa gulay. Isalad nimo. Agoy, ano ba? Uno ba ton? Uno ton. Wa ka kaiya ng paku. Nakalimot na ko itong pako. Wa ka nakadumdum ng paku. Dami ito, no? Oh. Naapa ni limon guys oh. Nailoy ah. Unsa pa may naa? Susili. Vlog ko diri ni Ritzy. So, unsa pa man? Ay pay-pay, di ka igangon diri. Ay pay-pay dako kayo. Di ka Kaayo. di ka igangon, bebe. Si Ipin ang problema nag-unsaon niya ni pagkalibang busog guro ni. Busog ka Pin. Ito galin. Tugod kay ang sweet. Ni sink in ang sweet, ang sugar. Sink in ang sugar. Walaan. Oh, sugar ba itong donut? Kat mo nang duka na ka. Ang sugar daw matunaw sa atong body mo nang magduka ta. Oh. Kadumdum ka ug busog ka. Carbs, di ba? Mang carbs ma-turn into sugar. Magduka ka. Manghuyab lang ka, I'm ready for a nap. Basta mabusog ka. Oh, basta mabusog. So, naaya mong tigsim guys. So, pag yun na tilawan sa pansukad, ang butong ram man ni. From Caribbean. Ako kaya. Grabe siya, di ka ni malipong ang mga bigo. Medyo pag-ibig. Ah, kuyaw. Siya ang taga Pilipinas ani, di yun malipong ani ba? Tanaw ni mo, kulangan pa. Tuwangan pa na. Kuwangan pa ni. Kaliman kag isa ka case nga readers, di kay mga bungog. Oh. Teren. Nangutot ang baba ni Ipin guys. Tigab pa more pin. Unsa man tong dihok? Unsa man na pin? Wala. Ah, lights. Lights. Lights in the night. Iso guro ni no? Isang natin. Raman. Iso pa siguro is emperador. Huwag mong isipin ako'y bigo. Huwag mong isipin ako'y bigo sa pag-ibig. Baby. Samantala. Manguli na mi guys. Manguli na mi karon tutod. Bata. Wag mong pigilan, wag mong pigilan. Di na ko mukaon adtong kuan oy. Kabuhi kog taman. Granola. Busog lagi siguro kami niya. Nag-drive mo mga kabuhi ka. Mo siguro. Kaya busog man kawa. Alam mo panihigay ba? Mo guro. Nakalain ko man ako kaon. Si parang kagoy wala nagklaro niya akong asawa. Sige laroy-laroy. So niya akong asawa taon sige. Okay guys, thank you for watching. Bye-bye.